Hello, mamasko na kami subong sa CHIB'S Bulalahan. Mamahaw kami. Mamahaw kami anay. Literal nga pamahaw git kay bago lang kami bugtaw. So it's breakfast. Is kanapo na. Adto kami sa CHIB'S Bulalo. So yes, on the way. So nakita na sa Don Binito sa CHIB'S Bulalahan. Dampay ko na sa may BPI. Ngitaon ka lang. Mata-mata ngita, no? Ari na ta. Wala ka ba? Wala. Basta lapit mo sa BPI. CHIB'S, where are you? Araw CHIB'S oh. Ano sa kinidalan to be ano gitu BPI gitu. Bakit na? Ay, harap ka. Joy. Sige lang dito. Interview tani. Wala siguro ka lang. Dami nagka-request na sipaw. No, kay dami customers. Hindi ang kaya. Interview tani naman subong. Kaya wala sa next time na may i-open up siya sa kay regarding show pa yun. Ang honor. At sa bungay pa ang shoot pa. Dami pa siya. Tapos lang ang shoot pa. Apply na ako para patagpag siya. A few moments later.
Kalayo kalayo. Hindi kalayo. Amoy ka na kalayo. Oo. Yung jug. Sayang wala. Okay lang. Paano din? Ano? Okay lang. May sabor. Ay, sabah. Tumbok lang. Before and after, Ano pa ako? mais na bilhin. As usual, sinikay, gaon, pagyapon. Ano maambal mo? Sa... ano? Mas try ang ano? Ang sisig. Masakal ito. First time ko nakatilaw sa sisig na beef sisig. And so far naman siya. Wala ang magtipid. Magtipid na sisig. Unlike sa natilawan ng mga sisig, previous na muna natilawan sa sinilang. Pag pilato, 300. Saan? Dito na naman pagambal para kinopay ko lang siya. 290. 290 nga sisig. Amo man kada ko ang plate. Gamay pa rin. Gamay pagit. Gamay pagit. Dito. Tapos okay man ang sa okay lang ang sabot. 290. Area ta pila na siya? 145. 145 lang. Sabi. Oh, yung lalo. Nakadakwa. Ay, hawak. Alin, no, yung. Pwede sa serving good for 2 person. Sa bulalo, okay lang. Wala nating amazing yun sa bulalo. Mula na ang ano yung tako. Okay lang, hindi man laway. Wala mo sa bak. Lang sa bak. Tapos, ano yung gagana? Lang sa bak. Hindi ko pwede man. Tapi lang bulalo. 185. 185. Okay naman na. Good for 2 na na. Okay siya. So, Tatlo ka rice. tatlo ka rin. So far, okay, magyapang tapos. Ayun, lawan. Wala ko po naman.
ang mga simple yamon nga, no? Nga review. Maad pa pa sa vlog pa tama pa isa no drive out dito lang na para. Ayo, para isa. Busog. Pero ang bill, busog man. Sa kadlaw nga sweldo.